Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Ay, nakahikap ko og arms. Nangihikap ay. Abusa na imo misa. Kisa magika. Libre lang mo pausok ka, Kos. Di ko eh. Huwag ko magkailan mo. Ungo pa lang ka. What? Dili ba ko para kay ko aron mahimong ungo? Oh, wow, baby, yes. Mahimong ungo sa ko. Kay gusto kong musup-sup og liog. Kinsa ko eh. I'm your angel. I'm your soon-to-be wife. Unsa? Let's say. Didakpan ko nimo. Ahak na. Hello, soon-to-be hubby. Tasya. Ay, sis, pagkakuspi. Buhay ko kaya limuot kayo. You must have felt me, 'cause I'm hot. Iskot na. May liti masigo ng babayan na tingali. Yes, feel me. Feel me, Oliver. Feel me. I'm feeling hot. Hot bitaw. Hot bitaw. Hot kayong akong gibati ka. Mura kag tuko diha nga migakos na akong hugot kayo. Limuot kayo. Palihog lang. Bibi, wag. Lagi sa kunot ha. Ha? Samot na dili ko makatuog na yung kalakihan ha. Excuse me. Dapat maanad na ka. Kaya ingon na ini ka na ng atong buhaton. Sa? Di ko eh. Oh, di ko. Ay! Oh, ano bang mo kalit mong singgit ha? Sakit sa dunggan ng tingog ni mo. Because I like you. And I don't. Sorry. Dili na ko intensyon nga insultuhon ka. Pero mo na tinuod. Huwag ko makailan mo. Kalit ang kagsudi ni sa kong kwarto. Kuwang na lang nga imo kong ripon. So don't expect me to like you back. Ay. Oh, nahilom na ka. Nagsigil na kagtutok na ko. Nasyak? Nasyak ka? Gusto ka uyugon ta ka? Ha? Sige. Huy! Gising! Jesus Christ. Oh, no. Jesus Christ is not my name. It's Angel. A-N-G-E-L. Angel! Shit. Daghan pang shit. Sige. Angel. Ay. Ingon ini na lang ha. Aron magkasinabot ha. Pwede dili sa ka magsigi og gakos nako. Kay alimuot na kay kong gibati eh. Bugnawan na unta ko dinhi ganina. Kalit lang kalimuot kay niabot man ka. So, pwede ba? Excuse yourself to me? You're feeling hot. That's because I'm hot. Oh, lagi. Hot lagi. Sige na. Excuse na. Hot lagi ka. Sige na lang, uy. Mabangon ako. And I will introduce myself to you na properly. Wait. Ay, salamat ito. Bibangon lang yun. Hi. I'm What's ni? Shit. Spoon? Yak na. Nga na din na kay kutsara din sa imong kama. Nagkaon ka og nalimtan ni mo dinhi? Oo. Ang binana. No. Oh. So ikaw may gamit ini?
Of course. Kay... Shit, gitilapan. Gisod siya ang kutsara nga. Wapay hugas. Laway pa lang di mo nga mipilitin ni kutsara. Lami na kayo. No. Ambina. Aray! Uy. Sakit akong lingag nga yung manggikalitog pinang spoon. Why did you do that? Ansa? Why did you do that? Tanawa, sakit kaya akong lingag-ngag na sa pudang spoon. Away, nasamat, no? Ay. Way, epic. Si Danny kanina nga mingaga. Nagkaim ang kabuhi na ko. Kini siya mura mag-wara. Mura ko kasukaon. Angel. Angel to, no? Yes, Oliver. Kining... Jel. Kining may tubig bugnaw sa silong ba? Kuan. Inom og... Kuan, iugom ra na nimo. Mahuwasan na ka. Iugom? Iugom. Nganong miagikik na masab ka? Lain man ang misod sa kumunahuna sa ugom. Usa? Angel. Ay, mahimo bag. Adto lang una ka sa silong magpaabot na ako. Ha? It's not proper sa usa ka babae nga mulaho sa pagsuod sa lawak sa usa ka lalaki. Bisan pa man kung iya kining pamanhonon. Really? Yes, really. So, please? Okay. Sa sala ko, wait. Okay. Sa sala. No. Sa kusina. Abli ka sa ref. No. Magkuha na ka og baso. O di ka human, ablihan nimo ang ref. Makakita ka og tubig nga bugnaw dito sa ref. Dito sa pitsil. Nya din mag-epis ka. Ha? Ayaw og panugo sa katabang ha. Kay dili ko ganahan og babae nga hinugo. Really? So, ikaw mo ipis mismo nimo. Ha? Ipisan nimo ang imong kagalingon. Ug pagkahuman, mo inom ka. Usa ka baso gyud. Og ini kahuman, mag-ipis sa sab ka. Aron magugom na pud kag tubig, kanang bugnaw gyud. Aron nga mawasan ang imong lingag nga nasungag, okay? Why, mine? Kay dili magugusto masakitan ka. 'Cause I care. Really? You Maricel, care? Tinoo ko. Sige, manaog na ko. At doon ako sa kusina, then. Inom ko og tubig, then. Mag-ugom ko, then. Then, maghuwat ka na ako dito. Ha? Kay mo sunod ako nimo, okay? Okay. Sige na, lakaw na. Wait, sa. You said you care, right? Yes, I care. Sige. Manaog na ko. On one condition. Unsa? Unsa? Manaog ra ka? May kondisyon pa? Unsa man na? Kiss me. Kiss? Mana? Dali sa aping. Gusto ko sa lips. With the tongue. Gusto ko laplapan. Unsa? I'm ready na. Shit. Manghagit ka ha? Ako gi imong hagiton ha? Ha? Diri? Satisfied? I want more. Huh? Not just the tongue. I want it with touch na. Ja? May gawas na gikan sa kwarto ni Sir Oliver ay nanaog na. Ay! Gagisi mo kitong babayana? Wala, nakaginan siya tingali ay. Nga, kuno siya kabugat sa naon niya kaganina. Mausap ka na ko si Angisi karon. Baya, kampat namang lipstick ini niya. Naduol na nako ay.
Muna kitchen, no? What? Tuwa na sa ba? O pag hindi ko mo manog istorya, misutoy na sa buglakaw. Magbuk at magilugdok ito babayana? Weh, bahala mo diha ay. Oy, sir! Siya lang, sir. Ay na siya. Asa na siya? Kisa man, sir. Ang ibuhag pagkasaunan? Oo. Ay lang. Tuwa na sa kusina. Kini. Makasibat ako. Ha? Manaog ko. Dali. Uy! Ito na ko lang. Uy! Asa ka, uy! Usa ako naman tong... Ikaw na bahala diha. Ha? Di na ko diha. Hala! Mula gidangat nito. Misibat na, Sam. Gisibatan na sa diya pagkasaunan kuno una. Na! Usaon ko man sa pagpasabot ron babayana kung mangita niya. Bahala na. Ato ko sa gawas. Ay, aro ko mangutana na ako niya. Hain si Sir Oliver. Ay, makapangambot ko. Uy, bahala ka diha. Inis na usap sa dami siyang sulod. Kaganina, sa iyang panggawa sa sakinan. Nagsapor siya sa t-shirt ni Daddy. O karon, nag-ilis sa usap siya ang sinina din sa mall. Ug gisunog niya ang bagong sinina na ilang kipalit karon. Ug angayan kayo siya niini. Ibabaw sa tuhod niya ang iyang sinina. Makita ang puti ug hamis kayo niya nga legs. Kanindot siyang tanaw. Tuwan sila pa iyon sa alasan. Pilitan tingali siya ng Daddy ug alahas. Daniela, mao ba ka na ang hinundan kung anong ipatol ka ni Daddy? Tungod siyang kwarta. Tungod pa, kinaanan ka sa kinabuhing haruay. Kung sa diyang nawa ang imong amahan, nawa usab imo ang kanhing kaharuay na imong gitagamtam. O karon, nakita mo kini sa akong amahan. Nabisan pa man kung pasakit ang kaniya physically. Mas gipili mo paghihapon ang magpamilya. Mahimo mo kayong piliin ang pagbiyat, Daniela. Apan wa mo buhata. Tungod ba niini? Tungod sa kaharuay na ikahatag ni Daddy niya. Babe, bahatag ko usab kanimo ang kinabuhi nga imong gusto. Dili man labaw pa sa ikahatag ni Daddy. Apan mahimo mo kining tupgan ng Dani. Mahimo kayo. Just give me enough time. Just give me enough time. Ug ilog kung taon ka gikan sa akong man. Saman. Pero plano kong ilugod ka gikan niya. Kung dili ka man niya ihatag na ako. Daniela. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!